Sophonias 2. Pagtigom kamo o walay ulaw nga nasod, sa dili pa kamo abugon sama sa uhot nga ipadpad, sa dili pa mudangat kaninyo ang adlaw sa kasuko sa Ginoo. Pangitaan ninyo ang Ginoo, kamong tanang mapaubsanon o nagmasinugtanon sa iyang mga sugo. Buhata ang matarong o pagmapaubsanon, basin pag mahilikay kamo inigabot sa adlaw sa kasuko sa Ginoo. Ang syudad sa Gaza biyaan og magmingaw na ang Askalon. Ang lumulupyo sa Asdod palayason sa pagkaudto o patibulaagon ang katawhan sa Ekron gikan sa ilang syudad. Alaot kamong mga lumulupyo sa kabaybayunan, kamong mga Filistihanon. Gihukman kamo sa Ginoo. Laglagon kamo niya ug walay mahibilin kaninyo. Ikaw o kabaybayunan mahimo unyang pasibsibanan o turil sa mga kahayupan. Ang kabaybayunan panag-iyahon unya sa nahibiling kaliwat sa banay sa Juda o ila kining himuong pasibsibanan. Inikagabii adto sila mga tulog sa kabalayan sa Askalon. Makig-uban kanila ang Ginoo nga ilang Dios o himuon sila nga magmauswagon na usab. Niingon ang Ginoo, nadungog ko ang mga pagbugal-bugal sa taga-Moab ug ang mga pagbaybiay sa mga Amonihanon batok sa akong katawhan. Nang hambog sila nga mailog nila ang yuta sa akong katawhan. Busa kay buhi man ako, ang Ginoo nga labing gamhanan og Dios sa Israel. Himuon ko ang Moab nga sama sa Sodoma ug ang Amon himuon kong sama sa Gomora. Ang ilang yuta malukop sa mga sampinit ug sa mga hutong sa asin ug dili na gayud kapuy-an. Ang ilang kabtangan sakmiton sa nahibilin kong katawhan ug sila panag-iyahon sa akong katawhan. Mao kini ang ilang dangatan tungod sa ilang garbo, kay nagbaybiay ug nanghambog man sila batok sa katawhan sa Ginoo nga labing gamhanan. Kastiguhon sila sa Ginoo sa walay kukaluoy ug laglago niya ang tanang Diyos sa kalibutan. Ang tanang kanasuran muyukbo unya kaniya diha sa ilang tagsatagsa kadapit. Kamo usab mga taga-Ethiopia, pamatyon pinaagi sa iyang espada. Makigbatok unya siya sa amihanan ug laglago niya ang Assyria. Ang Ninive himuon niyang kamingawan usa kadapit nga uga sama sa deserto. Ang mga kahayupan ug mga mananap manghigda sa taliwala niya. Ang agilang manunukob ug ang ilaga magpuyo sa tumoy sa iyang mga haligi ug ang mingok magngiw-ngiw sa bintana. Ang uwak magtingog sa putahan ug panglangkaton ang mga bungbong nga isidro. Mao kini ang mahitabo sa mapagarbuhong syudad nga nagtuo nga walay daotang mahitabo kaniya ug moingon, wala nay sama kanako. Apan mahimo siyang sama sa deserto nga puy-anan sa mga mananap ug ang tanan nga moagi kaniya mahingangha sa kalisang.